Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaw ikaw, Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo unsa may inyong isulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao o isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang nabuhat ni Pedro or ni San Pedro, dalaygon kaayo sa iyang pag-ingon nga ikaw mao ang Mesiyas. Kay sa tanan nga mga tao nga nakaila ni Jesus, si San Pedro ra gyud mao'y gihatagan niining maong kahibalo. Kay doon na sa siya special na role. Pero kining kahibalo ni San Pedro ni Jesus isip Mesiyas, gitistingan diha sa sulti ni Jesus unsay dangatan niya dinhis kalibutan. Pag ingon yung Jesus mag-antos siyag maayo o paantoson siyag maayo, niya ilansang sa cross, patyon, nawa na ang kalinaw ni San Pedro ug ang iyang pag-ila ni Jesus. Kinsa man ning Mesiyas? Unsa man ang Mesiyas be? Wala mo kibaw. Ang gipadala sa Ginoo aron muluwas sa kalibutan. Ang gipadala sa Ginoo aron mobuntog sa yawa, aron mobuntog sa sala. So kung makaila ka og unsa ning Mesiyas, ang mahitabo gyud dili na ka mahadlok aning kasakit, aning kamatayon, kay naa na ang manluluwas na bisag muagi pataani di na kita mabanlas. Pareha ba nang naa ka sa imong balay niya gilunupan ang tibuok palibot, di na kakalakaw tuwa na lang kas atop niya moabot dayon ang rescuer saman moambak ka ngadto padong nila o dili tangan kadtog net ambak des atop kay ana diring sakayan moambak ka dili moambak ka kay rescuer guna di ka mahadlok pero katong wa pa sila niabot wa pa moabot diha ug moambak ka siguro jud kang
lamyon kas tubig nga to. So nanang rescuer ang Mesiyas, pero mabaw pagidi ay ang pag-ila ni San Pedro atong panahon na. Kay pag-ingon ni Jesus nga mag-antos ko pag-ayo, paantoson ko, patyon ko, ani ingon din siya, Ginoo, dili unta na mahitabo nimo. Di ko musugot nga mahitabo na nimo, kay buutan kay ka, Diyos nun kay ka. Ang resulta, giingnan siyang Jesus, pahawa Satanas. Muna, gilingi ay mong tupad. Na hadlok pa ka magantos. Na hadlok pa ka magantos. Nya hadlok gani magantos, na iyawa ka. Satanas ka. Mao na mag-una gihapon sa atong mindset na ay gitawag na to godly mindset, na asay satanic mindset. Mindset na. Unsa may Diyos nun nga mindset or godly mindset, kana bang nahigugmang mag-antos, nahigugmang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Kana bang magpangita gyud pag-antos, magpangita gyud og mga kasakit aron malipay ang iyang isig katao. Saban, naamo ana nga mindset. Wa gini sanong. Unsa may satanic nga mindset, kanang mulikay gyud anang pag-antos, mulikay gyud anang kamatayon. Gusto lang yun nga secured kay ko, gusto lang yun nga malampuson kay ko, gusto lang yun nga malipayon kay ko. Kanamang hastas pagsimba, nagsigig pangayo, Ginoo malipay unta ko, Ginoo panalipdi ko, Ginoo mo pasar unta akong anak sa board exam. Kana lagi iyang gusto, di gyud kaingon, Lord, ang akong anak mo take sa board exam ug mahagbong tagai in taong ko grasya nga makaday gihapon ko nimo kung mahagbong siya. Nya kung mo pasar, nadili unta ko magpahitason, makahinumdom unta ko nga ikaw say nagbuot ana. Pasar og hagbong, malipay unta ko, Lord. Ana. Namo ana nga mindset. One-sided kitas tanan. Muna nganla detas Ginoo, Satanas. Satanas. Maubitan na ka ng inig kaminyo, unsay mindset nga giset diha para mahimong Diyos nun ang inyong kinabuhi, isip ba nag-asawa? Dili one-sided, for better, for worse. Sa itong sa? For richer, for poorer, in sickness, and in health. Mupili gani kang usa lang ana, nya di ni mo i-welcome ang usa, Satanas ka. No na. Muna diri sa atong unang pagbasa, nagyapoy rules nga gihatag ang Ginoo sa mga tao. Siya tinuod di na tamo patyon sa lunop. Pero kinsa tong mupatay sa iyang isig katao, patyon sad. So ang mupatay na nato ang ato ng kinaiya. Para karon gud unsa may mupatay nato karon, kana ding gubat sa Russia ug sa Ukraine, ang Ginoo day nagpatay ana. Lunop pa di ay na. Oh. Matod pagani sa mga istorya-istorya karon, kung kining tanan nga mga armas nga gihimo sa tao for mass destruction, kana bang patay nga tiningo ba, mass destruction, kung gamito na gid ni aning mga nasod nga gamhanan ang tanan nilang armas for mass destruction, mga nuclear bombs o ingon ana, 18 minutes hurot na tagkamatay. Oh. Di mo to? Patistinga sila. Di ba? Di ta katiwas aning misa, patay na ta. Control na good everything. Satellite, ya controls di mo kalibutan. Anya inig pindot ana manggawas na naghain ang ilang mga laboratory, sana kana mga bases, kana ilang mga bases nga tuwa nag-ong-ong ng mga missile
usala ka pinot manggawas na natanan nya ang mga aso ana, ang splinter ana mupatay na nato. Dagko kay nas tanan ikarga ginagporting dagko ang mga truck, usa ka buok, usa ka truck pating dako nya kana ganing grenade nga kuptan ra og kamot iiksa na nimo diha nya mobuto pare atong Plaza Miranda kuno duha ra man to ka hand grenade ang gilabay. Oy pila gud to ka hundreds ang nangaangol. Unsa na kanang gikargag truck pating dako gikan dinhi abot atong kuros di ana nya porti pandakuas lawas inigbuto ana sus grabe ha gakarga pag ginag mga kagaw sa nuclear nga dili mapapas bisag pila pa ka tuig ang mulabay. Hotdon lagi gitag patay. Kinsay mo patay ingos Kristo di na lunop, di nasa kumpatay ninyo ang inyong pagsupak nako maoy mo patay ninyo kay si Satanas maoy tinuod nga kriminal nga murderer dinhis kalibutan. Kinsa may mo protect nato ang Mesiyas. Unsaon man ta niya pag-protect mosunod gyud ta niya. Ayan ay lingi ay mong tupad. Ikaduhang lingi nga nagsunod pa kas Mesiyas. Ana unsa may gisultis Mesiyas palit mog slat. Usa nas mga gisulti niya. Ay, jote kay mamalit og slat kay ang gisunod. Ambot lang sa imong gisunod. Amo tudlo ra ba sa nangyawa ayaw palit anang slat. Tiguma na para sa imong kaugmaon. Ana mao ginaisulti dayon para na sa imong future. Ayaw nag-ipalit karon kay naara na simbahan, wa nay kapuslanan. Para na sa imong balay i-renovate na sa imong balay nya na para ba kay palitonong yuta abot ra ba sa nag mga 100 million mao na ayaw gina i-share anang gisigig sangyaw anang parian na kay napakay 100 million nga bayranan napakay 10 million nga bayranan o ana mo na para sa yuta, para sa balay, para sa sakyanan na para ba kay palitonon nga bag-ong sakyanan nga mo worth og mga 8 million aron ang imong dignity kuang gyud kaayo siguro gyud nga mo hanga ng mga tao nimo ayaw lang na bahini o sa na si ano diha kay sagdailan na dihang mga tricycle driver kana mga habal-habal driver mga labandira kana mga maid mga OFW sila lay papalita ng slot dili na para nimo ang palita kanang makaayo sa imong kaugmaon ana mo nang mga yawanon nga mga hunahuna yawa mo anang hunahuna mga tug ra ba noon wala mo diya basta ningon si Kristo pahawa sa tanas niya kini mga tawhana nga magsiging ma-secured akong future, ma-secured akong future, ma-secured akong future. Mao ni sila ang mahadlok sa kasakit, mahadlok sa kamatayon, mahadlok sa mga failures. Dali kini sila maghikog, dali kini silang magdepresyon, dali kini silang maratol, dali kini silang masuko, dali nga mag-self-pity. Mao ni sila, luoy kini sila. Bisag daghan na kay na sila mga achievements sige lagi pong kaguol sige lagi pong kahadlok pero kini sige palit na tong slat mas stage 4 cancer na lang gasmay lang yapon ma-failure pahiyom lang yapon budhian sa bana budhian sa asawa mukatawa lang bisag gaagas ang luha mao na yung mga Diyos noon pila na may halin na to ron nagipalit sa mga Diyos nun ang atong SBF dag nahalina na taas of yesterday og 3,001 slot nindot 3,001 slot pakpak mura man sa edad ni Noe ba katong Noe ba to katong kuanas lunok paghubas gyud sa lunok matud pa sa gospel first reading kagahapon unom kagatos og usa ang edad ni Noe 601 nindot gini na ipakapin nga 1 at least nakaabot yung 601
grasya na nya kita karon 3001 nya si Noe tanaw ha unsay grasya ni Noe 601 year old na siya pero unsay sugos Ginoo panganak og daghan motuo mo makapaanak pa ng 601 year old tuo mo dili kada way imposible Ginoo way imposible sa gahoms Ginoo pero kita karon din at mo tuo sa kanang iabot nag 70 sa pwede pa ka mamablos nabuang ka diha buang 70 bisan gani 40 pila na may anak ninyo tulo pa der pila may edad nimo aguang na pa der 45 nako imong asawa 42 nako pwede pa nang masundan og mga 5 adi na namada pa der guwang na 601 paanakon pagdaghan nga naman Ginoo lagi magbuot dili kita kung kita na gani mo magbuot-buot sama ni San Pedro ingon nas Kristo pahawa Satanas ang imong hunahuna sa tao dili sa Dios mao na manindog na ta mga naghuna-huna sa Dios